Klase sa tanang level sa lungsod sa Gitagum, Misamis Oriental, suspendido sulod sa sobra usa ka semana. Human nga ubay-ubay na ka mga bata ug estudyante ang naigo sa hand, foot, mouth disease. Pinaspasay sa pag-disinfect sa mga classroom ang gihimo karon sa lokal nga kagamhanan sa Gitagum human mikatag ang hand, foot, and mouth disease ngadto sa mga estudyante ug mga bata sa lugar. Pipila sa mga bata nga naigo sa mong sakit nakitaan og mga simptomas sama sa skin rash, hilanat ug uban pa. Sa tala sa LGU, tulo na ka mga tungaan sa lungsod ang adunay kaso sa HMFD. Sa karon, naa na sa kapin 30 ka mga bata ang naigo sa mong sakit. Apan padayon pa ang ilang verifikasyon nga ginahimo sa ubang eskwelahan. 15 na sab ka mga tunghaan ang ilang na disinfect ug magpadayon pa kini labi pa nga airborne ang maong sakit ug sagad maigo mga bata nga nag-edad og 5 anyos paubos. Tungod niini, suspendido usa ang klase sa tanang level gikan Agosto 19 hangtod 28 ning tuiga.